aquarium. Hi to my vlog. Hi! Please subscribe! Kuwag kahoy eh. Kuwag mga kahoy. Ay, sakay tag kabayo man. No, my God. No. Tura oh. Hi! Kabayo oh. Masakay tag kabayo. Dili. Masakay tag na na. Oh, kapag hinay lang tabok. Ayo kay excited. Guys, excited ka siya guys. Mind your tabukanan ha. Dahan kay sakyanan. Oops, stop. Dugay pa matibok adlaw na siya magtuyok good. Diri pa ko, mag-picture pa ko diri. Enjoy the view mga kaburokdoy. Stanley Park, seaside. Isa ka vlogger diri ka kaburokdoy oh. Pag-asa ka ma'am? Taga Bohol. Bohol? Davao City di ay. Asa sa Bohol? Sa Hagno. Hagna Bohol. Sa Paraon Hagna Bujol. Shout out sa mga taga Hagna Bohol. Mga sano, sana. Ang duha ka bisdak na diri sa Stanley Park. Dito na ay kanggahan mga kaburokdoy. Kanggahan niya kabayo ang nagujud. Dito oh. Asa ta kong kamot? Naadad to. Asa to? Naadad to mga kaburokdoy. Anaw na to niya. Pwede ba ta mo sakay ng kanang kanggahan nga nay kabadyo? Aquarium mga kaburokdoy. Daghan nagtao mga kaburokdoy. Ha? Just give me a second case ka nagkuhan pa kasi ako sa iba. Tara dito sa ata. Ato sa ata. Itong horse drone tours. Ano ba siya? Ano lagi ito? Sige. Tara. Ikot ng doon niya. Ano sa unahan na lang.
Mga kaburkdoy, adto mi sa aquarium. Turn right. On your right. Dito. Turn right man. Ay, ito ra aquarium. Aquarium inside the forest. Oh. On siguro ang nadya. Tilapia, pantat. Sea lion. Uy. Sila yun. Turun pa ka mga pangay. Atras ka. It's video. Kau na to atong shades kay. Dali mga kabrokdoy. Ngit-ngit. Thank you, Papa. Thank you Lord. Thank you, Lord. Thank you Lord. Thank you sa mga taong nitabang sa mua. Kabalo na mo kinsa mo. Thank you. Aquarium. Ayaw ng aquarium bike. Madali ka nga siya. Basam. Aquarium by the forest. In the middle of the forest. Suro yung mga bisdak. Pag nanatugan pa nga. Sa? Kaya may marijuana. No problem. It's organic. Don't panic, it's organic. Where is the... Birthday will just be outside. Wala na yata to. Abandon. Uy, Wala na ni Pog. Siguro na ano din sa una pang mo. ah. Beer daw, beer. Ha? Beer. Ano pang kabalo? I've heard the lady talk about it. Ang sabi niya? Sabi niya nga na daw nagpuyo diha nga beer. Anya daw ang beer daw natagbo na niya, nagdala nagkamera daw kabuok. Katid kita mo na. Ah, Oh, hello. kayong kahoy mga kaburokdoy oh.
Sulod na kadad ko. Siguro na po mga sa isulod ani mga kaburok doy medyo na abandon Baka dahil. basin. Merkulis ron mga kaburok doy daghan nga pag tao. Patay, guba na gid. Samot na siguro og weekend. Naapoy coffee shop, bistro. So, Mas ba yan ako? Ito naman gano'n sa agit. ha? Wala sa buko. Ay hago siguro siya magluhalatag sa hose. Uy, bakit ko ayun. What's that? Seahorse naman na. Dinosaur. Sila yan. Ano ba? Mag-iwan din mo siya. Ayun, bulat siya. Bakit sa ano? Lagi. Bagong nga po na kung siya ko, no? Basin murag pamilya sa bagang. Oh. Nara day gyapon taxi maghulat mga kaburok doy sa gawas. So convenient ra gyud kaayo mga kaburok doy.